Ang atong salmo nag-ingon, "Sa kanunay awiton ko ang kaayo sa Ginoo." Lingiay mong tupad ing naunsay kaayuhan nga imong nadawat gahapon. Na. Kay kaning pulong nga "sa kanunay" pasabot kada adlaw naa gitay madawat nga kaayuhan. Usahay lang nagsubra ang atong pangandoy sa ubang mga kaayuhan nga ato ng kaugalingong gusto, pero dili na nato makita nga naa gid ay kaayuhan nga gihatag ang Ginoo kada gid adlaw. Katingalahan pa gyud kaayo ang ubang kaayuhan. Kana lang makatuog ka. Di ba maayo man ang makatuog, no? Nakapasalamat ka inigmata nimo? Congratulations. Nya wa ka maghuna-huna kinsa may nag-atiman nimo samtang natuog ka. Kinsa may naghatag og lihok sa imong heart, nag-circulate imong dugo, nag-function imong lungs. Kinsay gahimo ana? Tao? Imong bana, imong asawa, imong ginikanan? Wow, eh, nangatuog sa to sila. Nya usahay ang ato ra gyud hunahuna, "Ginoo, ang akong utang, Ginoo, ang akong bayronon, Ginoo, ang tuition sa akong mga anak, Ginoo, ang akong sakit, nganong wa pa man ni maayo." Kutob ra gid ta diha. Nya di ta kapasalamat pinaagi sa pag-awit sa kinasingkasing sa mga kaayuhan nga gihatag sa Ginoo. Mao nay nahitabo diri sa unang pagbasa. Ang mga tao gusto gid silang naa sila'y hari. Nya si Samuel, ingon siya, "Dili palagi gusto ang Ginoo nga butangan mog hari." "Ah, gusto, gusto gyud mig hari. Gusto ming mapariha ang ubang mga kuan diha, nasod nga naay hari." Ah, giingnan Samuel, "Mamugos gani mong pangayog hari, mao ni mohatag ninyog daghang kasakit. Himuon mong ulipon, pahimuslan mo, kuhaon niya ang inyong mga abot, ang inyong mga income, hasta inyong mga anak, himuong ulipon." Ingon sila, "Ah, bahala na, basta na alang gid mi hari." Di ba, naman na yung ana, no? Ayaw sag panguyab day, kay high school pa ka. "Ah, bahala na, basta na uyab. Unahan ko na uyab. Wa po kasuway na uyab." No, ngina gyud uyab. Di palagi gusto ang Ginoo nga manguyab ka kay danghag pa kay kag naong. "Ah, nindot ko na nakoy uyab. Ah, makauyab itag manuyupay." Da. Luspad lagi. Oh, di ka mo luspad nga wa man ay break ang manuyupay. Kauyab itag palahubog kay tanan. Da nabuntis, wa katiwas, hilak-hilak. "Ano, tugot man is Ginoo nga gitagaan kog uyab nga ingon ani." Tagaag uyab ingon ani, ikaw may namugos. Ah, karon unsa may unsaon man nato pagsiguro nga ang Ginoo gusto na gyud nga mao ni mahitabo nimo? Unsaon man? Kanus-a man ta makasiguro nga ang Ginoo gusto nga naatay hari, nga ang Ginoo gusto nga mao ni ang atong buhaton? Kibaw mo? Ha? Gitawag ni siya og discernment of the will of God. Discernment, ang pagtino sa kabubuton sa Ginoo. Samot na mong makasabot ang pagtino. Unsa man ang pagtino? Pagsiguro. Mo na gaan-gaan nga term. Ang pagsiguro nga mao na ni ang kabubuton sa Ginoo. Kibaw mo? Wa mo kibaw? Ah, ako galisod sa kuan eh, pero kami gitudluan man mi ana kay didto lagi mi sa seminaryo. Amo man ginang sigurohon nga gitawag mis Ginoo aning among bokasyon, kay kung di ka tawgon sa Ginoo aning bokasyon sa pagkapari, maordinahan ta, magsige ra gitag pangandoy nga maminyo unta. Mao na karon anay mga proposal nga kinahanglan himuong optional ang celibacy namong mga Katoliko, Roman Catholic priests. Himuon ng optional. Oh, na nigimok na sana ako, estudyante pa ko seminaryo, diha na sa nang maong isyo nga mga proposal niya. Karon gi-propose na sad, sige ko hikap sa kong hawak, kasakit na ba sa hawak nako og pananglitag ma-optional nya, naagi motubay nako, kaya pa ba kaha? Nagalisod naman ko, magsige naman kog tuyhad-tuyhad iniglakaw nako, pastilan wa man sa nay kapuslanan sa akong side, wala nay kapuslanan tingali ning optional celibacy. Oy, kay mura mag sa isinta na ana. Pero naay gasigig propose ana. Kinsa man ang gasigig propose? Ang kana bang taong wa gyud ka pamalandong, wa gyud ka siguro nga himuon ba ka kong Roman Catholic priests or dili ana. Kung gusto kang magminyo, dito ka sa laing sikta, malangit ra man gyapon ka. Anglican, adto ka sa kaning Orthodox. Oh, gusto ka ana ka sa Aglipay o uban pang mga relihiyon nga makapalangit gyapon na. Discern, discern well. O gani ka sa Roman Catholic Church, o di man magminyo, siguro nga di ka gustong magminyo. Ako sa una, ako magitong gibuwagan akong uyab. Na karon hinuon na musod maginasunahon na may pagwa kumudayon din hida. Ana. Na man sad. Pero unsaon man pagsiguro nga mao ni gustos Ginoo? Musalig ta sa atong pagtuo. Una, balansihon gyud ang tulo ka, gitawag man ni nako og kani ba, kaning atong kamera naman ay tulo ka tiil, no? Gitawag nag triad. Magcamping mis una, maghimo gani kag mga kanang butanganan, lungagan, uban pa, himo kag triad, sugang, sinugang. Mo na ang ato sang Holy Trinity, tulo sad sila ka buok, the triad of persons, kay naagi diha ang kalig-on basta magkasinabot ning tulo. Mao bitaw nang inig alsa na butang, uno, dos, tres, tres lagi na kutob hasta inig picture, one, two, three, smile. Oh, ana kay importante kay nang tulo. O para nako, doon na tay tulo ka, tawgon ba ni natog faculty or aspeto sa atong pagkatao nga maoy mohatag nato og kana bang inspiration to act, nga molihok ta tungod aning tulo. Unsa man ning tulo? Ang atong rason, ang atong emosyon ug ang atong pagtuo. So faith, reason and emotion, kinahanglan magbalanse ni sila, mag-agree na ning tulo, ang imong pagbati, ang imong rason o ang imong pagtuo, magka sinabot na gina sila, wa nay magsigig reklamo diha, kana mao na nay will of God. Tagaan ta mo sample. Ingon, magminyo, dili. Imong rason, muingon dayon, na nakay trabaho. Ingon, dili pa. High school pa man ko. Ah, wrong. Imong emosyon, sus, gagimok-gimok, kalami na yung igakos, kalami na yung idog. Ah, okay kayong emosyon. Check. Faith. Mao ba ni makapalambo sa imong pagtuo? Makapaduol ba ni nimo sa Ginoo? Isa murag wa kay di man sa kay ko hinimbahon. Ah, wrong ang duha. Wrong ang reason, wrong ang faith, ang emosyon ray gawa, gawa awas-awas. Ang sama na maayo na nga desisyon o dili? Ah, dili. Sige, manguyab ko, Lord, dili. Ana, manguyab. Ah, second year high school pa man ka. Unsa may imong reason nga manguyab ka? Yung ka, ang akong emosyon na in love na. Unya, kuha naman sa ko, kana ganing adolescent, teenager naman ko. Manguyab nako. Nya unsa may imong buhaton inig panguyab nimo? Kani man nimo imo sulti. Ay, kuan man gunagod kanang panguyab, igo ra man ang magtan-aw-tan-aw, storya-storya, holding hands, ana. Nya dili lang gid mi mag-sex kay bawal man na siya, kay bawal man ko ana. I know that nga sala gid na siya. Ah, ni balanse na ang imong reason ngadto sa imong faith nga sala na, dili na maayo. Nya magkuyog mig panimba, mao ra nay among date date, ah, na mo serve mi sa church, ah, di mi mosakay anang motor nga way lisensya. Nya di mi mosuot sa hagunoyan, ana. Og naa ka ana, panguyab bisag second year high school pa ka. Ngano man ang imong reason ug ang imong faith ug ang imong emosyon nagkasinabot. Sakto ba dili? Oh, ana. Mga anak pa mi, Lord, dili na. Pila na man inyong anak? Lima. Unsa imong trabaho? Housewife. Imong bana, panday. Angayan pa, dili na. Reason, maingon, di na pwede. Nya ang imong emosyon siya, nindot man gyud dugdug, Lord, oy, once a week lang gud, ana. Narago na tupad nako, ana, nya, saon man gyud, lami man gyud kay na, bisag pare, lamian man ana. O, ana, mao na emosyon. Oo, sakto man sad. Pero ang imong reason, ingon, ayaw na. Na, unsa may buhaton? Moingon dayon ka, ah, mag-condom lang oy, mag-pills lang, or magpalaygit lang ko, mag-IUD lang ko. Moingon dayon ang imong reason, ah, moingon dayon imong faith, oy, bawal na ha, dili na gusto ang Ginoo ana, kay imo nang gipugngan ang kabubutos Ginoo. Nya moingon din imong reason, unsa ka, fasting and abstinence na lang. Ana, ay, oh, naa man diay safe period ang kanang dili fertile ang babae. Ah, maula na atong i-timing sa pastilan sa danaw, eh, kadiyot ra man na kausa ka buwan sa, ah, mo na gitawag fasting and abstinence. Nya makapaduol na nimo sa Ginoo kay niingon man ang Ginoo, "Take up your cross and follow me." Ah, magkasinabot din mo ana. Ah, mao day na inyong sundon. Unyag mamabdos gyud, ah, this is the will of God. Oh, di ba? Ginay manindog na ta.